Human gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan nga dili tugutang makapamasahero og balik ang mga drivers nga wa maka-swab test. Mga drivers sa pampublikong sakyanan midagsa sa Hoops Dome sa katapusang adlaw sa swab test. Si Luan Merondina sa report. Daw sama sa adunay sabong sa kadaghang mga lalaki nga midagsa sa Hoops Dome karong adlaw aron magpaubos sa swab test. Karong adlaw ang katapusang adlaw nga gitagana sa lokal nga hagamhanan alang sa tanang mga drivers sa mga pampublikong sakyanan nga makapahimo sa libreng swab test. Medyo nagi kulba ba? Hadlok yun kay kuan garang basig maamong pamilya ug ma-positive ba. Pero karon marag ganahan mi nga karang manormal nagbalik among syudad. Ang di maka-swab test karon iyang gikuan nga dili usa mo biyahe hangtod maswab sad sila. So mo na siya karon nga mas nidaghan pa unya mas nanunga na sila. Samtang malipayong gipahibaw sa City Health Office nga menos ra ang mga drivers nga nasutang nagpositibo sa COVID-19. Sa 985 ka mga drivers nga napaubos sa swab test, sukad Setyembre 30 hangtod Oktubre 6, upat lang kanila ang nagpositibo sa virus o gipahimutang na sila karon sa isolation facility. Samtang gipaabot pa ang resulta sa swab test sa laing 1,172 ka mga drivers nga napaubos sa swab test niadtong Miyerkules o kagahapon. Ang ako sang tan-aw murag nawa na sad ang ilang kahadlok nga magpa-swab tungod sa siguro nakita nila nga sa mga miaging mga resulta dili gyud ingon anak kadaghan ang nagpositibo sa ilang mga kauban. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.